So, ngayong hapon, no? So, ito oras karon. Yun yun. Na may nabilin ko, ano? May nabilin na pala pa. So, karon na ba nung tamo, no? Nagdala ko kamera, gay na kung gusto ipakita sa inyo nga namin nakita diri sa ibabaw dapit ito. Mura siya prutas. Basta, unsa to siya, prutas ba to? Unsa ako lang ipakita ninyo kay bisig na yung mga expert da ba? So kamura makatubag. So medyo lakaw-lakaw lang sa ta. Baklay sa ta pa badong si babaw karon kay murag sakit man bagtak angkol. Ta dire. Nag-uman din nga sa ido. Lingaan kaya. Kaya nga mga kapayasa o suki ganyan ako sa una. Mabaw pa kayo. So kapakita ninyo nagabot na sa ibabaw, no? So medyo dako-dako siya mo bitog jag milon ba. Pero na lang sa taas. Pero first time po na ako nakakita ani. So ako lang po di pa kita ninyo kay basig kabalo mo ba. So hapit na tao. Medyo pasakalay kayo. Itong tagikan sa ubos. May baklayan lang nato na kay. So dool na kita. Ano dihaw. Ang problema na karon kung naa pa ba to. So tanaw na to. Ba? Ito dire. Dire mga kilid oh. Dala na to kamera para klaro gid niyo ba. Uy. Saha. Rumag udiha na. Ano pa day? Kana oh. Ako lang i-zoom ah. Kana oh. Kini siya oh. Ini ba? So na siya na? Saan nga prutas ba na yun? Sa ba na yun? Ano pa to? Natumurag na hinog na eh. Uy, natagak na siguro. Tagak naman. Ay ka na oh. Oh, hinog din na oh. Murag mo ni siguro ang hinog daw kay yelo naman kaayo. Baon sa ni siya. Puro man watermelon so karon pasag kita ni dagan sig bunga. Pa dito. Daw, mo ni hang bunga murag kini siya nga dahon na mo ni siya oh. O sig pareha sa kandol o unsa ba ni? O pareha sa watermelon. Kaya bunga dito oh, podo. Na ko gi-zoom ganina kini. Paghilaw pa ni siya. Sa focus na to ah. Ini siya oh, green pa kayo. Green pa. So unsa magana? So kamura magkatubagan ng mga expert no. So magpadayon ako glakaw kay medyo nag-om na dito sa babaw. Sige nga itong gasar tatama na ni kay murag maabsent ang ulan na eh. Basa itong kamera so ato na magkita ibabaw. So asa man ta? Tibuasan. Tibuasan o ni Pangi. So nito tapangi. Tibuasan man ta pero minti mag-jogging kada buntag. So ano sa tapangi. Pero lakaw ra ni. So na ta direng area. Hunungan na to. Medyo dagong ging panahon no. Klaro kung gamay mga so na mga karniro ba na ubak no. Tanaw ko na to be.
Imong focus eh. Karnero. Diri ra sa tataman no kay murag dagom kayo so makita lang puta sunod kung unsay mga pamalakad ani karon. So makita na ta sunod, bye.